Isaias 4. Niadto unyang adlaw 7 ka babayi ang mag-ilog sa usa ka lalaki ug moingon, kami maoy mangitag among pagkaon o bisti basta pangusaw alang kami aron dili na kami mag-antos sa kaulawan tungod kay wala maminyo. Niadto niyang adlaw ang sanga nga gipatubo sa Ginoo mahimong matahom o mahimayaon ug ang abot sa yuta maoy mahimong garbo ug dungog sa mga nahibilin nga katawhan sa Israel. Ug ang mahibilin sa Sion ug makalahutay diha sa Jerusalem tawgon nga balaan ang tanan nga nalista nga maluwas sa dihang mahugasan na sa Ginoo ang kahugaw sa kababayin-an sa Sion ug mahinlo na ang mansa sa dugo nga naula gidto sa Jerusalem pinaagi sa pagsilot niini. Unya ang Ginoo magpadalag panganod panahon sa adlaw ibabaw sa bukid sa Sion ug sa katawhan nga nagtigom diha sa maong dapit. Sa gabii maghimosiyag aso ug nagdilaab nga kalayo ug ang iyang himaya mahimong panalipod sa syudad. Mahimo kining pasilunganan panahon sa adlaw ug taguanan ug salipdanan kon magbagyo o mag-ulan.